Wala man dito bay, asa ka tong bata ato? Balikon na taga sunod, balikon ta ka. Ang nga tong bata ato ni Agi eh. Bonk. Abi kung ako'y makaisa ba? Isakan ko niya bay. Paminaw ko siya dyan nagkakuha ato kong pitaka ba. Wa ko'y laing naadtuan. Siya dyan nakakuha ato ba? Suruy-suruyon ako dito sila haron. Makitaan ko tong bata ron impas ito sa kuha to. At tuon sana ko to be. Si Undoy man ini oh. Nagsilpon-silpon na pong kagwang. Tuon ako ni Bay kay istoryahon ako niyong sa nahitabo ga ato ni Agi ba. Atay itong bata ato. Duy! Eh, buanga itong ni Agi. Katong namakal ko ba? Namunit kong mga lata ba? Itong lapit ka dito sa kuha, nagtanong-tanong ko dito, nagbutang Oh, ba? ito ni Agi ba? Ano man ay? Yapli, iway kay dito sa balay-balay dito ba sulod. Dito mo ko nangita ba niya. Sus kay pagka kuan ginamay bata ning tawag sa ko ba kinaro si lata. Ako'y lata din Nicole. Lagi baligyan nes mo. Pero dili ba ako mamalit. Di ba ako mamalit tumunit ron ta ko ba? Bonk. Ah, Ako siyang oo, gi, tama na. ako siyang gitisningan mga tisningan kani palit babe. Kay kuan, gipalit ako piso bay, piso ra. Na abi na kog maisahan ako siya. Ako may naisahan ba paminaw ko siya jud nagkuha ato kong pitaka ba. Ano, nawa, pitaka? Nawa ang pitaka bay nato sulod 1-1. Tay pabalik daw tong bugas unta. Atay Ikaw, kayo. naisahan, nun? Ako naisahan paminaw ko siya jud nagkuha ato bay dili ko ka sure og siya jud pero paminaw ko siya jud siguro to ba. Ako tong suri-suruyon to sila haron. Balikon mas nila ron. Balik-balikon ako to dito ron ako tong agiagihan ng balay makita ang bata to putan-on ako to. Bunsa ato ron dito, basig hurot to to ron. Ambot lang gani basig Eh, sila bata na nito. sila na ni Pet Bugas ato ron sa bagay palit nito nila makaon siguro. Di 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 na nito sa kalibog yan, ano na niyo? Di ah lagi ro. Palit unta ko ba kay nakuha naman ako yung lata ba. Dala na nako. Bonk. Alam may alin tulad ta. Piso ra akong gihatag siya ha. Eh, Bata baligyan man. mo siya kuya. Wala pa na ko nakakuan, di pa ako pangitigom. Ah, Tigom gitigom kay na mo. gamay raman dito yung lata niya, binong daghan. Tigom pa na ako. Karon gini kay balikan ako to sayang kay tong kwarta ha, uy. Ay koy, manuan. Ako na na. Tuko na kay nang 1-1 bay. Bonk. Basig nahulog ra to, wala ka bantay. Wala siguro to nahulog bay, posible mahug sa short ba. Dito raman ako niadto sa mga gikan niya pag human, sulod ko dito. Siya ra akong kaistorya bay, walay lain. Ya paghud mo to, napang pitaka nimo. Wala po ko ka tan-aw pod. Pero dili po siguro to mahug sa short bay. Uy, lain kay istorya sa ra yun, tumata ra bay. Sige sahan ka sa bata. Ambot lang gani pod. Ito na ko taron, susuruyon ako dito sila haron. Patay bantay to dito ron ha. Pay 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 na to ron 1-1. Yan ako tong ginalinga silang balay na haram dito dito eh. Bata man. Ah, di mo tumulakaw. Bata mo to. Gani unya, ang sana to sana ko to dito, dali. Sige, sige, dili ra po ko. Di ka na ka? Okay. Bonk. Sa ako yung pabot po ba? Susuruyon sana ko to dali dito ha. Okay. Sige, sige, sige. Sayang kitong kwartaha eh. Ayun, kay. Ako na lang sa kalibo. Wala na bay. Wala ko ato, balit ko to soft drink yun ba? Nya, balik ka ko diri ron, kuan. Sa tirada dito ron, ug na pa po lagi ka diri. Okay, diri ako pabot. Agi-agi na po ko dito si. Ah, sige. Ano ang bata diri ron, makitaan ako ni ron. Pasig sa kuha ron. Wala man dito bay, asa ka tong bata ato? Balikon na taga sunod, balikon ta ka. Nya, balik ka ko diri ron, kuan. Sa tirada dito ron, ug na pa po lagi ka diri. Okay, diri ako pabot. Agi-agi na po ko dito si. Ah, sige. Tawagan sa ako sa busing na ibay. Padulong na sa PG dito. Ano tawag? Lubos! Ayun sa man boy. Padulong na sa PG da ba? Kato ni palit sa maglata. Bantay-bantay da. Sige boy, masulod na ko. kupal ka. Kapiyasa eh, wala dito ba eh? Sa anong bata? Bata, wala dito sila ang balay ba eh? Pinas lang sulod. Taas yung sulod ba? Di ba maklaro tugod kay ilangan ka ng bintana ba kay tinted? Ah, ikaw. Maklaro. Ikaw rin makita na to. May anak kay ko nito, pati wala, magyapon ba eh? Ang natin, balikon, gyapon ako to sulod to. Di ba, ang isahan nga, tayo na itong bata to. Oh, dili po sure siya ba nagkuha no. Dili ko sure kung siya nagkuha, pero ako lang ka kung paano, mabasig bakitaan nila ko dahil nga iyang bitit-bito nito ba? Oh, pitaka. Balikon na ako to niya mo. Una na siguro ko kay, Apo man to dai mo balit pagag bakal. balita akong bakalan eh, kay pandungag atong lata ba? Oo. Mga nakuha na ko. Napunit ni mga napalit. Gipalit na ko piso siya. Pero, siram. Yan, nakitaan, gyapon ako to. Nya, una na ko kay, mangita pa kong lata lagi. Dire dire ko tabay na ginapaabot lagi pod. Hello, boss. Kape, boss, niuli na siya. Niagi na diri ah. Sige boy, magamit yun ka. Nakay bonus ako ako magkita ta. Matik, boss. Nagtuo kag maisahan ko nimo. Unso ni bata pa, pero daga nagplano. Magaling kang kupal ka. Hulatang part 3.